Dios. Kalay ko siya sa gyapon nga nagkuban nato. Amen. Ayaw gyud mo pagpakawala paglaom, pangayo gyud mo sa Ginoo nga ang Ginoo makiguban nato. Labi ning kaliwala ning mga gitawag ko pangitabo ni kalibutan, no? Sa langgani ni ka pandemic unsa pagka ko ang Great Tribulation. Mao nay maghari diri. So ayaw ninyo lauma nga sa diha nga moabot ang Great Tribulation. Rapturon ta sa Ginoo. Dili kay gusto sa Ginoo nga ang tanan matuman. Ang tanan mahitabo. Muna ta nga dalpon ta sa Ginoo ngadto sa dapit nga di magpuyo ta sulod sa usa ka libo ka tuig. Muna karon hisgutan nato kining gitawag og sayon. Kining sayon giisi lang ni sa mga tao. Kining pulo nga sayon mao kani ang gidesire gyud sa Ginoo sa mga tao nga nalagad bisan pa sa mga Israelite. Mabitahan itak na atong isgoton ng sayon kay kining sayon ingon pa niya dito sa Salmo mao kani ang gitawag nga matod pa niya sa Psalm 76 verse 2 matod pa niya his tabernacle and his dwelling place in Zion. Ang iyang tabernakulo ug ang iyang puloy-anan mao kana ang Zion. So therefore kung maghisgot tag Zion spiritual ni, no? Spiritual ni nga pulo nga diin mao na ang puloy-anan sa Ginoo. O bitaw na nga kung atong basahon ni pulong sa Ginoo nga din masabtan nato nga ang Zion day is the place of worship. Muna ninitak na ako na hinumdom nga din una ta mo ato day although naguna ta kang Jesus Christ nga matod pa niya unahan ninyo ang gingharian sa langit ug ang iyang pagkamatarong which is nahinumduman ako nga bisan pa diay sa panahon ni Moses dunay gisugo sa Ginoo niya nga diin ang tabernakulo mo bitaw na ang Zion, the tabernakulo is the dwelling place in Zion. Kanang tabernakulo atong unang gipabuhat kang Moses nga matod pa niya anaa diha ang ordinance. May ordinansa ba? Although katong tabernakulo balay to sa Ginoo pero dunay ordinansa. Dunay mga rules and regulation na kung musulod ganita sa tabernakulo aduna gitay pagabuhaton. Dili pwede nga musulod lang ta dito. Nya sa diha nga nabasa ko ang gingon ni Jesus Christ kay nag-focus mata ka Jesus Christ man hinungdan si Jesus Christ. Mingon siya, pangitaan ninyo ang gingharian sa langit o kanyang pagkamatarong. Kaya nga naman, ang ordinansa sa tabernakulo, mausad na ang gingon ni Jesus Christ, diya sa kingdom of God, dunay righteousness. Ang ordinansa sa tabernakulo, giingon ni Jesus Christ, is righteousness. Katong tabernakulo, mapuyuanan sa Ginoo, ingon pa niya kang Moses, mausad na ang gingon ni Jesus Christ, ang iyang gingharian nga kinahanglan adunay righteousness. Unya sa diha nga din kini akong disgutan karon may tungod ni David kay si David mao ay nagsulti ni sa Salmo na din ang tabernakulo daw sa Ginoo nagpuyo siya diha sa lugar nga din mao na ang Zion. So ang Zion sa panahon ni David adunay standard. Na kung musulod ka sa Zion, doon ay mga standard mong buhaton. Mo bitaw nang nakaingon yung ko nga din sa pagbasa na ko sa pulong sa Ginoo. Katong unang panahon ni Moses, tabernakulo, ang the ordinance. Sa diha nga niabot si David, nagiskot og Zion, and gitawag og dunay standard niya pagabot ni Jesus Christ, the kingdom which is dunay righteousness. Una ninitak na karon ato nang isgutan ng karon ang Zion. Aron masabtan nato tong gingon ni Jesus Christ. Kumita to si Jesus Christ nag-ingon nga ang light nga ni Diyos kalibutan matod pa niya sa libro ni Juan nga gisulat gisulti ni Jesus Christ. Ang mga tao wala kasabot sa light pagpahayag ba. O bitaw na karon ang Ginoo naghatag ka nato og chance. Mo ni ato ang sabton karon kay mo man ang gingon ni Jesus Christ pagkaniadto. Dumuol kamo kanako ug pasana ang akong yugo kay magaan lang na
Unya pagtuon mo nang gingon kanang gitawag niya learn unto me nangman magtuon ta mo nang kadugay-dugay na nato na dawat sa Ginoo o kang Kristo Jesus nga nagsunod ta wa pa gyud kakabalo sa tinuod lang mo ni nga ang Ginoo naghatag og time nato na di nang atong isgutan karon kining Zion kay kining Zion spiritual kuani mo nang gingon espirituhano ning mga pulong ni nga buot pasabot ni Jesus Christ. Mo na yang gingon dinhi sa ato ning unahon ning pagbasa ang Salmo. Kaning kang David kay si David mo ay nag-explica about sa Zion. Kung unsa kanang Zion. Kay mao kana ang usa ka gitawag og sa Kingdom of God. Psalms chapter 50 verse 1 to 23. Taas ni kay ngano man gisulti ni David kung unsay ato ang buhaton. Gisulti ni David kung unsa ni ang Zion. Ingon pa niya diri sa Psalms chapter 50 verse 1. The mighty God, even the Lord, hath spoken and called the earth from the rising of the sun into the going down thereof. Verse 2. Out of Zion, the perfection of beauty, God hath shined. Ano yung gingon ha? Ang ato daw Diyos, di sa verse 1 anto, ingon pa niya, ang atong Diyos nga labaw sa tanan, bisan ang Ginoo nagsulti, nga siya nagtawag sa kalibutan nga nag-ingon gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop naa na siya mauna siya nga matod pa sa verse 2 out of Zion gawas diya sa Zion ana ang perfection of the beauty diya daw sa Zion naa diya sa sulod ang pagkahingpit o ang pagkatahom kanang Zion nga iyang gipuy-an wanang gingon God at shine diya ang Ginoo nagsidlak sa Zion sa verse 3 our God shall come and shall not keep silent. A fire shall devour before him, and it shall be very tempestuous round about him. Matod pa niya, ang atong Diyos daw ni anhi. Wala siya naghilom. Matod pa niya, and shall not keep silent. Wala siya naghilom. Matod pa niya, a fire shall devour before him. Ang kalayo nagaot-ot diya sa tubangan niya, nagaot-ot sa mga tao ba, no? Nagabungkag sa tao. And it shall be a very tempestuous. No, matod pa niya kanang sama sa bagyo ba, kanang tempestuous nga murag kanang bagyo naa na sa iya ha. Nga diin siya kanunay kung bagat pa nagsilot sa kalibutan ba. Pero ang perfection, beauty of God naa diya sa Zion. Kay nga naman, siya wa man kan nagilom, mo bitaw nang naghatag siya og lugar niya. Nga aron ang tao makasabot nga ang Zion diay mo kana ang gitawag nga ang mga tao dapat musulod sa Zion. Kay nga naman, ang Ginoo wala naghilom. Kanunay na, mo bitaw na hinungdan nga na makita nato matod pa sa ubang naay mga hitabo nga ang nature daw naglagot. Mo nang naay mga katalagman niabot. Sama ron sa China ron, dili lang ang pandemic niabot sa ilaha. Kung dili aduna sila dako kayong baha. Nagbaha sa ila kay ngano man, dunay dako kayong ulan kanang niuwan gyud sa ilaha. Dali man ka ang nangamatay, hapit na magpareha sa namatay sa gitawag pandemic. Unya ang mga tulay nangabungkag kung tan-awon ninyo karon ha. Karong atong June, bulan sa June. Nagbaha sa ila. Unya abtan pagid og linog sa dapit na ay gamay naglinog sa ila karong buyapong bulan na. Diya sa Japan nagbaha tanan bisan asa dito sa Middle East na apoy nagbaha karon. Dalay gud sa tuwa nga wala. Pero sa Luzon na ay naglinog dito na dili lang kay pandemic ang problema sa kalibutan mo ni hinungdan ningon ang Ginoo dili nga matod pa niya ang Ginoo wala naghilom.
ang Ginoo nagaot-ot na. Iyan ang gipangsilutan ang mga tao. Unya ang iyang silot nga matod pa niya, very tempestuous, matod pa niya. Tempestuous. Kanang matod pa niya, kanang murag sama daw sa bagyo ha. Round about him, na mao ka na ang kuan diya sa kalibutan. Sa verse 4, he shall call to the heavens from above unto the earth, that he may judge his people. Kung nagingon niya, iyang gitawag ang kalangitan gikan sa taas o diri sa yuta nga iyang hukman ang mga katawhan. Naghukom siya niya. Mo na inungdan ingon diri sa verse 5, gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Kung inungdan ningon ang pulong sa Ginoo nga kay siya nagasilot man ining kalibutanan ni nga kuyaw kayo nga murag bagyo matod pa niya. So busa matod pa niya, tapo ka na ang akong mga balaan, nganhi ka nako kadtong mga nagbuhat og pakigsaad may tungod sa paghalad. Matod pa niya, covenant of sacrifice. Nganong covenant of sacrifice man dili man ingon worship, because ang worship is sacrifice na. Ang paghalad nato na sa sinugdanan atong unang panahon mga tao niya sama ni Abel, Cain, ni Noah. Unya diha naklaro kang Abraham. Butan talang ng anong si Abraham na himong father of faith. Kita mahimong kuntang son of faith kay ngano man kung masundog nato ang sacrifice ni Abraham. Wala inungdan nga si Abraham ang iyang sacrifice labaw sa tanan, niingon siya sa iyang mga sulugon, wato siya sa bukid aron magsimba sa Ginoo. Actually maghalad siya kang Isaac nga iyang bugtong anak. Mo na ang giingon kay mo na ang kubinan, mo na nga ang mga balaan tapokon daw na kaniya labi na kadtong mga nanaad covenant ha? Nga adunay pagpanaad nga moingon jud sa Ginoo mga lagad jud ko nimo. So kung mga lagad kaniya mag-sacrifice ka. O bisan na ningon na tungod ang panahon sa panahon ni Moses nga matod pa ni Joshua nga puli kang Moses dili mo kaalagad sa Ginoo kay ngano man ang Ginoo siluso og balaan. Kung sa itubag nila mga alagad jud mi Joshua bisag unsa. So niingon si Joshua, so karon ang bato mao ni ang pakigsaad nato nga mga lagad ta. Pamita hinungdan dito sa diri sa panahon sa mga propeta. Sa panahon sa propeta kining atong pag-apil daw sa pagpangalagad. Covenant and gitawag og kining tunglo. Kanang oath and curse kung di ka mo saad sa Ginoo, tunglo ang labas. Kung naggingon dito sa Sikaraya, itong nabasa na ko, pag musaad ka, walang gingon, wala kay tunglo. Kay, siyempre, mo bitaw na ang requirements magunat ng panahon ni Moses. Kung mga lagad yun, manaad yun, yung mga lagad yun ka. Ayaw nang ingon, pangalagad lang ko, pwede ko dili. Dili na ingon na ang Ginoo, mauna ni karon. Mauna inungdan sa verse 6, matad pa niya, and the heaven shall declare his righteousness, for God is judge himself. Selah. Matod pa niya, kay ang Ginoo nagtawag sa kalangitan nga nag-declare siya og righteousness. Anong righteousness? Pagkamatarong gayod. Kay nga naman, ang atong Dios naghukom gayod sa iyang kanang gitawag pagbuot sa iyang kagalingon. Mao gina ang hukom. Ang iyang hukom sa mga tao nga din ang mga balaan kinahanglan mag-gather nga din katong mga nagasaad o kanang gitawag og sacrifice. Kung na may nag-gather diyan, yawa mo na naad, wa sila nagsaad og sacrifice sa Ginoo, manang gingon dili na sila dapat i-gather. Kay kung na may gathering, kinahanglan gayon na adunay covenant of sacrifice. Manay nungdan nga din ang kalangitan nag-declare of righteousness. Wala sa 7, ingon pa niya, hear, O my people, and I will speak, O Israel, and I will testify against thee. Matod pa niya, I am God, even thy God. Matod pa niya, paminaw kamo mga katawhan, ako magasulti, O Israelites,
and I will testify akong isulti kaninyo, batok kaninyo nga dunay mo nang gingon siya nga adunay ipaabot sa Ginoo sa mga tao. Mo nang ningon siya, I am God, even thy God. Ako ang Dios, nga mao na ang Dios. Matod pa sa verse 8, I will not reprove thee for thy sacrifice or thy burnt offerings to have been continually before me. Matod pa niya, dili na ko na paundangon ka ng mga gitawag o sacrifice o mga burnt offering nga diin ipapadayon na niya. Dili na siya maghisgot na nga dili na ninyo na buhaton o buhaton na ninyo. Basta ang mga tao nga diin mga balaan i-gather nga katong nagsaad sa paghalad. So therefore, paghalad ang gusto sa Ginoo. Mao bitaw nungdan nabasana ko dito kato si Solomon nga nagbuhat sa sanctuary, ningon siya ang sanctuary daw niya is the sanctuary, the church of the temple of sacrifice. No? Katong balay sa Ginoo is balay to sa sacrifice. Ang mga tao moadto dito mag-sacrifice. Isgutan nato ng sacrifice. Grabe ng sacrifice, di ba? Kung mahimo, magkamang-kamang ka. Sacrifice good na. Mo na giingon nimo ihatag yun na nimong time nga dili unta gusto nimo. Kay mo man gipangayo sa Ginoo, di i-sacrifice ka. Sama gud ni Abraham, nga si Abraham nangayog anak. Gitagaan na siya isa, ang manulunda nagingon manganak na ang imong asawa bisag tiguang na. Nituo si Abraham nanganak, kuldo nanganak. Pero gisugo siya sa Ginoo nga ihalad na imong anak. Wala hinungdan nga diin. Nahimo siyang father of faith kay nga naman tungod kay bisan sa kadako nga gipangayo sa Ginoo sacrifice. Diya gyapon gi-sacrifice, di ba? Dako kay ito, yang anak ko gipangayo sa Ginoo. Pero nganong hinungdan nga siya nahimong dakong pagtuo kay ang iyang pagtuo matud pa niya. Ikaw mo pinagatag ini, so ikaw imo pong bawiyon, okay lang. Kay ikaw may nagatag. Oto niabot ang tatnang nga di ng Ginoo. Nagatanaw sa itong pagtuo, bisag kung sa nakadako sa itong sacrifice. O bito na importante nga din ang sacrifice. Nga din ang Ginoo dili magbadlong anak. Ingon pa niya din sa verse 9, I will take no kanang bolak o bolo kanang baka ba out of thy house, nor the goats out of thy fold. For every beast of the forest is mine, and the cattle upon 1,000 hills. I know all the fowls of the mountain, and the wild beasts of the field are mine. Yan at tanan. Kung inungdan, dili na niya pugngan nga kanang mga hayop, ipanghalad na ninyo. Di siya magpugong kay yahaman na. O diya, tingam na nato nang giingon niya nga, yahaman na, munang di niya pugngan. Sa lakad pagkasulti, kung ihalad nato na, gusto na sa Ginoo kay yahaman na. Manayang gingon din eh, if I were hungry, I would not tell thee, for the world is mine, and the fullness thereof. Kung siya daw gutmon, dili siya musulti, kaya nga naman, kining tanan butang iyahamanan, kining kalibutan, for the world is mine. Ganong musulti man ko, oy, halari ko. Ganawa, kung imo ning sabto na, wala siya nangingon ng Ginoo nga, oy, halari ko. Kung ikaw na naan sa Ginoo, maghalad yun ka. Kaya kung ka ng paghalad, mo mga pagkaon sa Ginoo. Kung kaon maguta diya sa Ginoo, sabi ni mo kining pulong ni David, dili ni masabtan ko basahon lang nimo, pero kini ako sa tinuod lang nasabtan na nako niya. Mo na iyang gingon. Nga gikinahanglan og paghalad kay nga naman iya manitanan. Mo nangawa niya pug ni mga paghalad sa verse 13. When I eat the flesh of bulls or drink the blood of goats, matod pa niya, sa diha nga ako mukaon og anang unod sa mga baka o sa mga muinom ko sa dugo anang mga gitawag og goat. Muna makaingog ka kung siguro di na nimo ni masahod indun day sa Ginoong dugo. Ang pasabot ng dugo, ihalad na niya kay mao man ang iyang gikahimutan. Ang bot pasabot do na gyud tay mga gitawag og ordinance kani adto pa nga din maghalad yun ang tao. Kay mo bitaw nang niingon si David nga nung Ginoo nga nagahunahon na man kanako, why does how mindful of me? No, matod pa niya nga nagabisit ka
mo na nung daningon ng Ginoo sa iya ingon pa kang David kay ang tao manggod gibuhat yun na ubos-ubos lang sa manulunda aduna nay crown or kinaiya nga paghimaya o pagtahod nya kana mo na nakalimtan sa mga tao nga diha sa paghimaya o pagtahod nawala diha sa Ginoo mo nang ningon si Pablo nga di ang tanan nagpakasala og nawatan sa himaya sa Ginoo kay ngano man wato simba dili naman kabalo mo himaya sa Ginoo mo bitaw na nagingon sa Roma chapter 1 although they know God but they did not glorify Him as God dili nimo gihimaya siya ingon nga Dios kay nga naman siguro wa ka naghalad although kung naghalad ka di pa gyud mao mo bitaw nang hisgutan atong pulong sa Ginoo aron pagabot diya sa gitawag og sayon kay ang place man na sa Ginoo ingon pa niya dinhi offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. O mo na ang iyang gingon ha. Mag-offer daw ta og pagpasalamat sa Ginoo. Kanang ato ang gipanaad sa Ginoo. Ato nang ihatag ibayaran yun nato na. Kung ikaw usa kabalaan, mo na iyang gingon dinhi, gather my sins together unto me those that have made a covenant with me by sacrifice. Kanang nangalagad ka sa Ginoo, nanaad ka sa Ginoo, aron ang Ginoo ba mutabang na to, di ba? Nahimot ang Kristiyano mo na hinungdan ang ako na kayo ko, mo day na wa mo ko'y nagtudlo ini mga pastor at tungo ng panahon sa diyan nga ako bago pa nidawat sa Ginoo. Wa gyud mo na hinungdan ang ako mga ginikanan nangawala na which is day kung akong makita diri sa pulong sa Ginoo ang promise day sa Ginoo is life. Mabito na itong una sa panahon pa ni Moses, ang Ginoo daw nag-sit siya, witness ang langit o ang yuta, nga iya yung nag-gisit na niya. Iyan ang gipakita, gipadayag yun daw, matod pa niya, witness ang langit o ang yuta, nga siya nagbutang, kinabuhi, kamatayon. Munang giingon niya, pilian ninyong kinabuhi, kay ang kamatayon, tong luna o ang kinabuhi, mo nang giingon, blessing na. Kunya, mahimo ng blessing if you obey. Ingon pa ni Moses, kung dili ka mo obey, mo nang giingon mahimong curse. Mo bitaw na nga importante nga doon natin pulong sa Ginoo. Mo na ni, ang tanan nag-sacrifice, nanaad sacrifice, ikaw karon nagsimba karon diya sa tubangan sa Ginoo, kinahanglan naagyo kay panaad sa Ginoo aron ang Ginoo gayon guide nimo hangtod sa katapusan. Pero kung simba lang ka, kay magpaabot ka, kay kandanon nga wa kay pagpanaad sa Ginoo. Bisa pa unsaon nato mo bitaw nang gamay ra nakatultol ini. Muna yung gingon, kadto mga nag-offer, matod pa niya kay nag-offer og sacrifice unto God, kinahanglan thanksgiving na. Explican ako ni sa inyo ang kanang paghalad ha. Kanang paghalad, usan ni ka pagsimba. Dili ta magisgot og simba, kung wa tay ihalad. Ang number 1 ipahalad sa Ginoo, ang atong kaugalingon. Mobita na si Pablo nagingon, present your body a living sacrifice kay unsa may pulos ng mga halad sa mga baka, mga karne, nganong ipahalad man nato na wa na pugni sa Ginoo daw matod pa ni David. Kay nga naman iyaha man tanan. Ihalad na. Di kung ikaw magalad bilang pagpasalamat nga din ikaw na baka, na kanding, na mga karniro, mo na iyang buot pasabot diri. Mo na ang tanan ng alagad mag-sacrifice yun sa tanan nga gihatag sa Ginoo niya. Mo bitaw na kanang imong panaad na pagpasalamat bayran yun na nimo. Kay mo una imong panaad kay ikaw nangalagad sa Ginoo, ang pagpangalagad sa Ginoo manaad man gyud. Mo na karon kita ako ingnon ko kamo. Pahinumdom kay hapit na ang panahon, gamay na lang ang panahon. Mo nang gingon extension lang ni sa ato ang grace, mo na gingon dito sa Isra kay dili na pwede nga malaktawan na kay walay pulong matod pa niya nga dili mahitabo tanan mahitabo gayud. Kung ang pulong gingon dito sa Isra nga kini extension of mercy, sigurado yun. Extension na lang ni. Ayun naman pangutana kay ningon si Jesus Christ nga di naisulat kang nasulat dili sa pulong sa Ginoo wala gyud makuha na ug walay madugang. Pag ingon niya tapuso nako ang buluhaton kay ngano man upat na lang ka bulan ting harvest na. Ayaw mo pagisgot kanang upat ka bulan kanus magsugod kanang kanus magtapos. Ang importante, ako umingon karon kaninyo.
Kay abi nimo sa tinuod lang samtang nagahigda ko tungod sa kadagan sa puno sa Ginoo. Muna akong ingnon akong Ginoo, Lord, ngano magwali man ko wala ko nasabtan. Muna nga ipasabot sa Ginoo nako. Moto nga sa kagabi nga nag-ingon. Now na. Ayon na daw paguna-huna. Pwede nga diin kana may tabo wabot ang kanang katapusan. Ang importante karon ta magsugod, di ba? Kaya ang Ginoo nagtawag nato, mo na iyang gingon dinhi, mo na ang nahitabo sa akong nahuna nga di, mo ni ang ipasulti kanang gitawag mo Zion. Kay kanang Zion, mo na akong gingon sa inyo, that is the tabernacle and the dwelling place of God. Mo na iyang gingon. Mo na iyang gingon dinhi, i-offer gyud kanang offering with thanksgiving. Nganong with thanksgiving man? Kay iyang haman na tanan. Kanang ikapulo kanang tithes wala man ihatag nato nga diin kay gipangayo na sa Ginoo kung imo gyung basahon iyaha ginang ikapulo kung naa kay kabtangan diri ang ikapulo na iyaha na unya imo nang ihatag dili lang kay ihatag kay iyana kun dili imo nang ihatag pagpasalamat kay kitagaan kaniya sa tanan gihatag sa imuha nag-ingon na siya daan iyaha na ikapulo ana unya kung ikaw nakaila sa Ginoo nga diin gitagaan ka, pasalamat yung Ginoo nga gitagaan ka, unya ihatag na ang iyang ang imong saad yan aniya. Pinaagi sa pagpasalamat. Mo nang ingon niya din nga din adunay standard gyud sa Zion. Matod pa niya dito sa tabernacle dunay ordinance. Ingon pa sa unahan sa verse 15. And call upon me in the days of trouble. I will deliver thee and thou shall glorify me. Tanawa. Karon na may trouble taron. Kanunay kita magtawag sa Ginoo, di ba? Siya maato ang refuge, siya atong dalangpanan ba? Matod pa ni David, a very present help in trouble. Muna siya ang atong dalangpanan, muna kanunay tamong tawag. Muna katong mga tao nga nagahala di at tubangon sa Ginoo uban sa pagpanaad. Nga matod pa niya kung kita daw mo tawag sa adlaw sa kagubot, nga muna yung gingon luwason yun ta. I will deliver thee, and thou shall glorify me. Kunya sa diya nga luwason ka, himayao na nimo ang Ginoo kay ngano man siya may nagluwas nimo. Mo bitan na ninitak na kita giluwas ta sa Ginoo sa gitawag og pestilence. Tuhuin na ninyo kay ngano man naama mo sa the secret place of kanang gingon niya sa the Almighty sa Psalms 91. Nga bisan pag naa diha sa gawas ang pestilence dili kinamudangat nimo, dili kinamabot nimo. Kuno sa kabutang akong gingon bulahan jud ta kita karon nga alagad. Ngano man una sa tanan wala kita pangdanga sa adlaw. Although do na may mga tawo ani pero ang pagwali sa pulong sa Ginoo labi na nga diay kini YouTube nato bilang pagpadayon nga ang Ginoo buhi nga dili sa mutugot nga pandangon lang ta. Mabita na nga sa tinuod lang kita diri sa Davao wala gyud niabot nato ang dakong kalisdanan. Mutuo ba mo ana? Mo man gingon sa Biblia, walay kalisdanan moabot sama kanang gitawag og bagyo gyud nga grabe kayo, linog nga grabe kayo. Nganong wa man na nahitabo diri? Because naata. Talagsaon lang ang tao mutuo ini, pero mao gyud na ang gisulti sa pulong sa Ginoo kung mutuo ka na mabita hinungdan nga dili ako nag-ingon ninyo. Nga di ng Ginoo nagapanalangin nato nga way moabot kay niingon siya dito ingon pa ni David kay siya ang atong magbalantay naata sa balay sa Ginoo iya gitang luwason unya kanang atong mga kalaban mga kaaway daw dili nga magbuhat dili nakaabot ato makakita lang tan mila nga di mga pukan sila nga di kita ana sa balay sa Ginoo mo bitan hinungdan nga di ang gusto sa Ginoo nga di naatay gitawag og pagkahibaloan ang gitawag Sayon. Kay ang Sayon mao na ang tabernakulo sa Ginoo, ang dwelling place niya. Diya siya nagpuyo. Nya kanang Sayon is the place of worship. Kung asa man ang nag-worship sa Ginoo, mo nang gingon, na di ang Ginoo. Mo bitaw na iyang gingon dinhi. Sa verse 16, but unto the wicked God said, what hast thou to do to declare my statute, or that thou shouldest take my covenant in thy mouth? Matod pa niya ang Ginoo daw ngadto sa mga daotan tao ha. Unsa man ang mga gitawag og
gipambuhat ninyo, gideklarar ninyo, may tungod sa akong mga pagtulunan, institute, or kanang inyohang gipasan, nga matod giingon niya, that thou should this take my covenant, nga inyo nang pang sulti ang mga panaad sa Ginoo sa covenant. Nga matod pa sa verse 17, saying thou hates instruction and casteth my word behind thee. Nga ikaw nagdala sa mga pulong sa Ginoo nga mga panaad, unya nagdumot man dihay ka sa instruction. Kanang tao nga di nagwali lang sa pulong sa Ginoo, nya kanang mga instruction sa Ginoo wa diay tumana. O labi na karon sa tinuod lang kung magsulti ko pulong sa Ginoo nining YouTube wala gyud mo view ini. Mo man nagingon, nagsulti lang sila mga pulong sa Ginoo pero manang gingon gidumtan nila ang instruction. Unya iyang giingon pa gyud ang castis my words behind thee, nga ang pulong daw sa Ginoo naara sa ilang luyo, wala sa ilang atubangan. Nganong gingon man sa luyo, dapat ang pulong sa Ginoo sa imong tubangan. Kay suga man na siya, unsa man nimo paglakaw sa dalan daw kuno. Nga unta matod pa ni Salmista David nga ang pulong sa Ginoo mo na ang suga sa atong mga dalan. Nya kung nana sa luyo, unsa man niya, nakaagi na ba mo og bukid nga samtang nagbagtas mo, magdala mo og suga, ibutang ba ninyo sa luyo? Maguna kay nun sa suga, so yung pagkatanaw ng pulong mo, bitaw na iyang gingon din katong mga tao daw kuno, kung sa may hinungdan, nga diin ikaw nagiskot ang mga pulong, nagdeclare sa mga pulong, unya day, imo day gidamtan ang mga instruction. Kanang instruction, dili na may tungod about kay Tukuan man niya, upat man ni Kabo. Ang scripture, dito ingon pa ni Pablo, giitugan ni sa Espiritu sa Ginoo bilang inspiration ni nato, diya sa Ginoo nga di mao kani ang pagbadlong, pagpanudlo o pangpanggiya. Unya pa nang igiya nimo, isalikway na nimo kay gusto nimo. May tungod atong nahinumduman ako sa adlaw nga di nagtan-aw ko sa YouTube dunay pastor nga di nibatot pa niya di daw siya muwali og kanang ang tao daw malibog. Ang iyang iwali daw kalipay, gugma o kanang gitawag og panalangin. Mo bitaw na ako nabasahan diri nga ang pastor gani, ang propeta gani dili magwali nga dunay umalabot nga gira matud pa sa Ginoo, dili na siya pinadala. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo instruction ni kay nga naman dunay moabot great tribulation. Usa man ako na. Kunya karon humingon nga naay rapture nga igipangwali. Ang problema qualified ba ta sa rapture? Kung qualified ka sa rapture, nganong mahadlok mata ng great tribulation? Nakuyaw ng rapture. Muadto ka naglangit. Qualified ba ka sa langit? Which is nahadlok man gani ka anang great tribulation. Kung qualified ka sa langit, nganong mangita pa man ka og rapture? Ang importante, ang giingon din ni Jesus Christ sa tinuod lang yan si Kristo diri aron paghimpit na to, pagpabarog na to, pagligo na to, o pagsitol sa tanan natong kulang sa mga bulaton diya sa Ginoo. Okay? Perfect man ta sa Ginoo. Manang giingon niya sa Philippians chapter 1 verse 6, being confident of this very thing. Matod pa niya, be complete until the coming of Jesus Christ. Kinahanglan makumpleto ta. Kay ang James magod giingon, kung kita nakatuman sa mga siyam ka mga sugo niya na patyas ta sa usa ka sugo, manang gingon mali na pasun ta, automatic yun na di kita maluwas, mali na pasun ta kung makalapas ta sa. Mo bitaw na hinungdan matag Domingo, daghan kayo ni pulong ako isulti ninyo sa tinuod lang 50 ni ka verse o 20 ni ka verse. Nga diin, man akong gingon sa inyo, kaya ang pulong sa Ginoo nagingon, pagpaantik mo sa pagpaminaw, kay gamay na lang atong panahon. Mga bitaw ng gingon ni Pablo, mas doon na ang kaluwasan sa kaysa atong pagdawat sa Ginoo. Nga naman, wala pa ta kay balo kung unsay atong pagabuhaton. Basig mukalit lang ni, pare anong pandemic ni kalit lang, wala ta kabalo. Kumpiyansa lang ta kayo. Pasalamat ganita nga diin, warning lang na, sign lang na sa iyong pagbalik, napatay tayo makaandam. Tungo ng mga panahon mga tao, ngawa pang pandemic, laroy-laroy pa sila. Baliwalaon lang nila ang pagpangalagat sa Ginoo, baliwalaon lang nila ang pagsimba. Pero karon, mangita na sila, imbis di na hinuon pwede, mangita na hinuon. Mobita na ang gingon dito sa Amos. Iwarningan ta. Ingon si Amos, muabot niya ang
kagutmanan sa kalibutan dili sa pagkaon ug ilimnon kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw wata nga moabot na. Kung bitan ang gusto sa Ginoo nga mangaon jud ta aron mabusog ta kay kung moabot ang panahon sa kagutmanan, dili na pud ta gutmon kay ngano man busog naman ta. Mo nang ningon si Jesus kay ang muduol kanako katong giuhaw ug gigutom. O dili na sila pagagutmon ug pagauhaw kay ngano man naana nila ang mga pulong na ilang pagabuhaton kung unsa ilang buhaton. Mao bitan na ninitak na ako magaingon kaninyo. Ano magsulti sa inyo sa about sa kingdom of God nga diin kinahanglan tong righteousness, although wa pa nako nasulti ninyo what is righteousness. Mo ni karon ato hisgutan usa kaning gitawag og Zion kay kining Zion nga gisulti ni David. Mo ni ang iya hagayong dalangpanan kay ngano man mo maning puy-anan sa Ginoo kung once kani mo ato sa Mount of Zion iyang katubang ang Ginoo ug kauban niya ang Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi sa verse 18, when thou sowest that thief, then thou consented with him and hast been partaker with adulterers. Matod pa niya giingon sa Ginoo, kung kamo nakakita ning mga kawatan inyo lang giuyunan. Abi nimo sa tinuod lang ako nining Satan may tugod ni sa mga magwawali. Nga gitugot lang niya mga tao nga kanang tip ba kanang robbery ba robber. Kanang nangawat. Mo nang gingon dito sa Malakay makapangawat ba ang tao sa tubangan sa Ginoo? Oh. In tithes and offerings. Although sa tithes ng mga pastor nagsulti na, pero sa offerings na which is kanang atong mga pagpanaad sa Ginoo, about ra ba na sa offering? Kanang i-offer atong sacrifice sa tubangan sa Ginoo. Mo na ang mga tao giingnan sa Ginoo, kamo makakita ganin mo sa mga kawatan, okay lang sa inyo ha. Mo bitaw na dapat ang mga propeta mag-distinguish gyud na siya kung what is right and wrong. What is holy or unholy. Badlongon yun na niya, kana di na pwede diya sa tubangan sa Ginoo. Mao gina ang gusto gyud sa Ginoo nga diin isulti gyud niya ang pulong sa Ginoo. Dili ta mo consisted matod pa niya with him and has been partaker with adulterers. Nahimo na inon siyang partaker with adulterers. Kabaw mo nang adulterers. Nanapaw ta sa iyahang pagkakawatan. Ni konsente man ta. Mao bitaw nang giingon dito sa Revelation. Amot kung nakasabot ba mga pastor dito, sa diha na niabot na ang time. Kadi nang Ginoo mobalik na ug magungkag na to ang gitawag tong mapintas nga mananap. Nahinumdum siya sa Great Babylon nga diin ana diha ang harlotly. Kanang harlotly nga diin ang Babylonia perti manggod ng kalibutan na gyud. Kining harlot, kining anang adulterous, kanang usa ka Kristohano nangalagad sa Ginoo nanapaw sa kalibutan. Wa bitan ningon si Jesus Christ, dili ka alagad og duhay agalon, mammon and God, money og Ginoo. Unya ang mga Kristohano nangalagad nga diin dunay pagpanapaw. Isapaw nila ba? Wa bitaw na nga gusto sa Ginoo nga diin ang tao dili gid maglakaw nga ang iyang tiil kanang gitawag og hiwi ba, hiwi palter nga diin do na kay mga pulong sa Ginoo, do na po kay gisaligan nga diin pulong pud sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo o nang giingon unahang gingarihan sa langit, pero kanang gingarihan sa langit imo lang ang gibutang sa panahon sa adlaw sa Domingo, pero actually pag abot sa unod ka adlaw nagyatag sa Ginoo perti gyud nimo paningkamot. Mo bitaw na si Solomon nag-ingon sa Proverbs nga undangan na ninyo ang inyong pagpaningkamot aron mo madato. Manang giingon po ni Apostol Pablo, tama na ang iyong pagkinabuhi sa unod nun. Anang kaibog nga batanon nga diin puro lang kalibutan nun. Mo bitaw na nga yun sa tinuod lang nun daghanak pinabasahan din lisod na kayo kanang makaingon kulo sa na ko ni pagkombinasyon para ilang masabtan ni. Mo bitaw na dalay ko ng Ginoo nga siya naghatag kanapod kahit kanunay. Kining akong mensahe kanunay. Ang Ginoo naghatag ini kining tema